ang kapulisan dinhi sa Sugbo ni Hulagway nga generally peaceful ang pagsugat sa bag-ong tuig. Human sa holiday season, ang sunod nga pangandaman sa kapulisan sa Dakbayan mao na usab ang maabot nga sinulog festivities sud karong buwana. Samtang ang Dakbayan sa Sugbo nakatala og siyam ka mga tawo nga nabiktima sa pabuto gikan sa Pasko hangtod na sa bag-ong tuig. Sagad sa mga natambalan, mga minor de edad nga nag-edad og 7 hangtod 13 anyos. Sagad sa nangaangol, naigo ni sa triangle, piccolo o whistle bomb. Sa mga tambalanan sa lalawigan sa Sugbo, 11 usab ang nabiktima sa pabuto gikan sa pagsugod sa monitoring niini pipila ka adlaw sa wa pa ang Pasko hangtod na kagahapon sa bag-ong tuig. Gawa sa pipila ka mga insidente o aksidente sa kadalanan sa nagkadayang dapit sa syudad sa Sugbo, ang lain nga panghitabo nga natala atol sa bag-ong tuig mao ang pagdunggab patay sa usa ka kargador sa Barangay Ermita.